Anak po. Lagi. Ano na? Uy. Chicken? Satan baby atong kuan ni Jili atong unsa to bisalin nga may pakuha ng baktin. Oh, ako bang bagsingko to rin? Bagsingko mo ni Chan. Dili dai. Kahapon ra ipakuha. Kada po bitaw na sa ato. Nadakuan ko niya kay naluyan mo gusto no. Sige, madlok yung tao. Chicken? Wala ni tatay na? Nagtatay ako doon, natatay ako. Tiket. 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 Ha? Ngayon ba tiket? Tiket. Tiket. Ngayon ka tiket. Ayaw abot, tatay. Wala tiktik. Wala man, wala. Wala. Wala man. Kaya wapok yan, wapok. Yan. No, wapok yan, wapok. Isa? Ha? Ha? Okay. Kaya wapok. Diar ka. Ha? Ukol pula. Bisa. Ngayon ko. Tulog mo siya. Tulog patay ito. Nawala ang chicken, oy. Wala. Nawala ang chicken. Wala tikin. Nawala ang chicken. Tara, oh, nasa unahan, oh. Oy. Ngayon ka tik-tik. Ayaw. Ano, wapok. Wapok. Ay, wakwak. Uy, lagi. Ayaw. Oh, ulaw. Kaya, apam. Okay ka, ma'am. Kaya, am. Hala, nadakpan. Agoy. Kuha. Lubukan ka ron. Lubukan ka ron.
Ha? Magdakop ka gano. Ha? Magdakop ka gano. Nga, sigri, isa ko. Ano si ano Greg? Kung pa ako di. Ini mo, pinay. Ini mo. Ini gamay. Lang, mungaan. Gitu na sa mungaan. Tinday. Asa mo to? Pagkabaw. Namuli na rin. Tala na. Oh. Pad mo pad. Oh. Amiti. Ora, aptik di. Dai na. Aptik di. Ulo ko bulo. Aptik di. Tala tala. Daw, uli ka. Daw. Tala na. Tala. Ana hold na po, ana. Diri ra hold, ana. Diri, ana. Hold, ana. Ana, apil mo sa kahan. Ana. Wala ka kapaw. Tala na, alin na diri. Laura. Oh, na ta. Pag-thank you tatay. Thank you, nanay po, nanay. Dai. Dai. Bye. Mamatay mo din na. Mama lang hold. Okay, oh. Naluya, wala. Di na tindog, oh. Uy! Uy! Wala, di ako uli. Susunod yung dati, oh. Tuloy kita. Uy, Ricky, kabuhi na. Ano din sabag ni pagbisog ka diyan, humon ni ni Kwan. Dili lang hulog dito. Dili. Ali lang. Ali sabag ni. Sabak na na, di. Uy, stick haliri. Ay, putok ka, oy. Na. Tinitignan mo na. Ano mo na ini? Awa nga. Tol. May kuko. Bantay maulo ka. Hi daod, Nitan. Jiil. Kumain ng chicken. Ay, Jiil. Jiil, lagiro ko rin mo. Lagiro rin ba? Oh. Free starter man eh. Free starter.